Usapan sa asawa, nakulatahan, naabtan ang iyahang kabit, gipuspusan, hinuon sa helmet. Ang kabit, kalit na amnesya sa iyang bana, wala daw kaila, mag-abot, puno sa barangay, ug siya ni dinay. Nigawas ang mga screenshot, si kabit, sige di ay ugyat. Grabe pa, raba ka demanding, murag yun kuk maningil sa lending. Ang bana, nagpakahoy-kahoy, wa daw sila, nag-ismiring hoy. Ang asawa, wa mo tuo, perti yung maoy. Si kabit, nidagan o kalit, kay ang asawa, mura nagmamahit. Ang bana, nga nakabody fit, pirmirang mahagtok sa helmet. Ang asawa, perti yung sukua, kay iyang bana, nihatag daw o kwarta. Labihan nila nga kukuta dito sa karsada. Ang bana, nagpakahoy-kahoy, wa daw sila, nag-ismiring hoy. Wa mo tuo, asawa nagmaoy. Ang kabit, nidaga ni Sotoy. Ang asawa, naadi ay history, giismiring hoy, sa di ay slaing laki. Balos-balos, radi ay ni ilang kalaki. Biyain na inyong mga kabit, kay basik mabukol sa helmet. Mga kabit, ngawa pa na booking, hala pag meeting.